Uli sa ito. Sige ram tag. Magita ra taon niya. Lagi mangaon sa ta. Uy, sige na mo. Hey, balik ka ko diri. Uy, siglaag. Tuman taglaag eh. Barkada si panulog eh, sayo pa kaayo. Nabuang. Wa na pod namilin og sudan. Amo tao diri. Uy. Lagan lang ganito, di na mamilin og sudan. Uno na to ani gutom dia kaayo. Huh? Ngap. Eh? Kini dami ni nga sudan. So ana lagi nagbuto-buto na. Sus madam. Labaw pa ni spread chicken ba ini. Madam, adlaw dam. Ang madam bahala ko sudan sa balay. Pag-uol sa rin ko din. Kita kayo maragdoon. Si Dam. Ay Dam. Tora. Uy, bukto ni Madam kalami. Uy, ay Madam. Ang diri ba kay Juan ka ng crispy papa? Kumba. Tanan lagi. May rapod may sudan sa balay. Uy, mas Madam diri perminte mo. Dam, ayo Dam. Ang TikTok na po akong anak. Daghan ra ba kayo mga silingan ng modern nga mga manyakis? Tawagon ako ta akong gi-hire nga bodyguard be. Papa Pogs! Yes, ma'am? Ano tayo dire? Tanawa kong anak dito. Bantay. Kadahan mga manyakis sa mga silingan. Yes, ma'am! What? Hey! Oh, Nicole! Sikinsa man ni, hadlok bagnaw. Ma, sikinsa ni. Ay kabalaka kay bodyguard na nimo. Salin na sa gira sa Marawi. Bodyguard, madistract mapuntaan ni uy. Lami agyo ni anak ni Madam. Bubit pa imo pagkabuklo. Grabe piyan ba? Eh, nalagi ni nagupuhupo diha o. Mga manyakis nga mga silingan. Papa Pogs! Dali God! Dali. Kita ka ato? Ma'am? Nay kuan dito naglilili nagtuwad ang tanaw diri kay mga manyakis ng dako. Oh. Tuwa jud ma'am oh. Pero nagapahapa ang buwang oh. Dak pa to. Gala diri. Okay ma'am, kape. Manyakis ito, kalau Patay. Ay, sakpan ko ba? Ay, sakpan. Nara di ka manyakisa ka ha? Kabuang mo buang ka re, sore re. Kabuang mo re. Ay, dali. Wala si Ray, wala. Dori. Sige, pwede kang kuha pa sumangil. Dali mo. Nara, di na ako putas. Yati, nagtuog. Ako rin nagkukuy-ukuy rin na. Mas pari rin ako. Sakpan, mas pari noon. Wala ka na rin.
Siraging. Huwag na siya. Hagbas-hagbas. Naramadam tits o. Manyakis kayo o. Ipan kayo o. Sige, bridong nang anak. Kisa man na siya. Ay, hagbas naman mo. Naos na niya. Huy, ma'am, huy. Sige, magkatutok ka na niya. Palingkuda dito. Dre. Bilang. Palingkura dira. Ikot. Huwag yun. Ya, udah. Manyakis day ka ha. Ngunit mong gusto. Yaya sa manyakis, eh. Niya, eh. Kani, final. Kahat ni ma'am. Uy. Isa pa, ma'am, Bi.